So what's up guys no? Welcome sa vlog nako karon. So balik ka pag vlog guys. Bugas ang tani guys. So karon guys gikan po kog duty. Mupay pagabot nako oras ron mga alas 2 pasado na. So wa pa koy kaon. So paniud to sa ta. Balik lang ko guys. So bago ta magsugod og kaon guys, ako niya mong sudan guys oh. Mo yung pagkaon guys. Lami kay guys oh. Kaldereta, sabaw sa hinugas, hinugas sa inalang, isda. Mo niya akong kanon guys. Nya, tanawa mong lamisa guys. Sa amin. Pero ay lang tanawa mong salog. Cute. Dahil akong anak guys, maulaw siya sa camera, adistahin kasi siya. So sugdan na natong kaon guys. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Kaysa pwede na diugasan. Limpyo kayo. Ayos. So karon guys, manaman tag kaon no. Ato sa ato ang mga kahayupan. Alay akong anak, baby Jasmine. No. Diyan lang kabi. Pagtuon sa nato atong kung hayop. So nata karon ri sa kuan guys, sa likod sa mong balay. Ako'y sa wala na kabalo guys. Hilig og manok pang sabong. So na ako'y puti dire pero kani dili ni ako kani kanang gold dili na ako gihiram na ako na kay Dams. Shout out day kay John Manog nagpahiram. Tapos kani nakuha ning last buhi guys. So nana siya itlog isa guys lang guys ako na ito taron atay na nakabuhi. So mga nag-breed sa iya guys. So check sa nato tong uban manok na to. Huwag yung balay kasi okay. Daghang kay manguhag rambutan do. So kana dia ay basketballan. So nagtaligsik na. Ay manok na ko diri guys. Ni ato ba mas makabuhi. Pula. Tapos kani kay Jan Manog yapon nigikan kay Dams. So naa siya Peruvian blood.
Ini gatag niya sa kuha. Susunod na po. So, ako'y 14 months na anak pula. Apa guys. So, inani akong ginahimo guys pag kuhan, pag di ka kog duty. Yeah. Uli ko balay, guman ako kaon mga kuhan. So, ginaanin ako akong mga manok. Ay basi nagpatay na. So, tara. Tiga sa bata pa. Isay. Yawunon. So dagan ko og talisay kay hilig ko og talisay. So taligsik na guys. Be, taligsik na be. Usaan nyo na yay. Asa to nakabuhi nga manok? So nisulod sa ako sa balay guys. Okay, ulan naman sa gawas. Yung bata na mo, sige ikaw gramutan. So session. Yan na po. Videoan ta. Sige ko na. Mo yung mga bata lawag gramutan no. Isa gumanawag panilig, mangaya gid sila. Mahulog ka, pag ginay ah. Ayo, gunitin ang PC kay kabuk na. Jumba. Wala gani no. Iyo, ngat-kat mo di. Kat-katan niyo. Nipis rin ka na sinday ni mo yan. Ayo, tamaki ah. Nipis kay na lumping na kay na diaw na tagakag isa ka silupin. Na. Rambutan. Dali lang oh, nag-vlog la. Sige, kita kay ka sa vlog oh. Do. So, mo to guys no, naay mga bata diri nga kuan. Kanina pa silong ko kay kaulan nun. Wala man se. Saka kay ruwak. Wala man ang taligsik mo tong nilig na lang ko. Unya, pag umana ko panilhig, mga bata. Kaya fruits mataan. Wala lagi. Isa ang dating kuan di oh. Ay mga samukan na abot ngayog rambutan. Tagakan ang kuan na ulo. Sala kay kadiya. Tama na kay nay tao sa ubos oh. Oh. Magayo pa. Tara, tama na na. Last. Last sasun ta karon. Anak ka, di daw na to utol. Yung ka din mo doon. Lah, ti ko ato maano tiyo. Kay nay kon. Vlog ko. Wait, ayaw sa ihulog ha. Ha? Kuan magulan. Naanod mo ay kanang naanod mo gula siya. Ding. Luya sa washing. Kinabe! Ang spinner hindi yung mandar dyan. Kaya tayo naman yung guys ya. Asa spinner? Ah kana. Asa na ilisan? Imo magyugi pa banda. Sino makina dyan? Abalian ko na uga na lang gid mo guman. Eh? Ayun sa man ilisan og. Tanong lang kung ano, kaning makina sa ano kung ano pa siya. Material ba pero gahe naman dito. Gahe na lagi stop up na. Sa ilisan? Pila ang ilisan? Ano gusto ko na sa makina. Iyangan mo pait bago ba? Mali kung ito man nagay mo na ako lagi ah. Lagi na sa akin lang sulit niya. Hindi na po tayo. Ay, rambutan. Nagbilang na. Iskat ayaw makisagbot. Inan tagag ayaw makasilig yo garon. Dalawa ng isa pa. Dito ayun isa. Ayaw ko iti. Dili lang pango sa bata. Ay salamat man na siya kuha. Aysa. Kana. Oh, dagang rambutan ninyo dira na oh. Di mo na okay na manay tagiya. Papusil ka sa tagiya dia. Musil ba yung tagiya na? Pag ilog man mo nga. Pagbahin gud mo daggan na. Oo, muna na po na. Muna. Huwag na tayo yung vlog ya. Ay na please subscribe Jun mo vlog.
ikaw. Sige dayon. Dito ya. Dili mo vlog lagi. Ganun, vlog. Oh. Hindi ko kalito po yun. Pastilan eskwela lagi talong lagi. Talong. Ay, ba ito? Sige na, kita ka sa akong vlog. Adik yapon ko. I-delete na ha. Delete lagi. Shout out na lang oh. Kisay kailan nimo. Shout out lagi. Kisay kay shout out nimo mong mama, inaman ang amig lambutan diri ma, uminanghid. So mo to guys, nangit-ngitan na ta kay amtay bisita ganin nag-ayo sa washing. See you in my next vlog. So don't forget to subscribe, like and share. Peace out.